magkaon na ta na may kanang manok o sabaw. Mga una ta. Kaon na ta. Kaon na. Lamok. Sinamok. Sino? Basta sila. Ako hungi. Ako hungi. O ikaw ni. Ano? Magot. Nahatos na. Oops, sabaw. Bangan ako si Popart, hindi ka pala. Ano na? Sabaw na. Facebook mas tibon. Ako sa kula. Ako. Labang kaon. Ano? Bye-bye. Subscribe mo. Bye-bye.